kahimuan, kung dilita mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, na nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong imayaw, upad sa pagsayaw, pagkakpak sa imong kamon. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singit ang biti ang hari, Kristo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Mala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dilita mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tubuhi lang sa ligi ang gamhanan, na nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Singit ako siyang layong imayaw, upad sa pagsayaw, pagkakpak sa imong kamon. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singit ang biti ang hari, pasagi na sinamusuli, Kristo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Tao madunay maayo. Singgit Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanan butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman, ang magpabiling ang pulong mo. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato higayon og panahon ug naghatag kumpletong kadaugan, kaluwasan ug lubos sa tanan kaayuhan. Pila ka adlaw ta o pila ka higayon nga wala ta magkauban sa itong programa tungod kay dunay mga panahon nga
mubati ta og kana bitaw nga atong lawas mubati og mangayog pahuway. Muna nga ni pahuway lang yun usa ta tungod kay nataros panahon nga kini atong tunlan murag naipagatonsil bitaw. Muna ako gipahuway ang ako ang tutunlan. Unya gikaog kapayas, unya kana gilimugmog og ininit nga tubig nga may gamay nga asin. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan nga okay na gyud. Dili kay okay na okay na gyud kay nagkasugod na gyud ta diri sa atong programa. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan ato kani nga sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamayo sa atong buhi nga Dios. Ako kamong gihangyo sa pag-ampo mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imuhang pag-uban kanamo. Salamat o Dios sa imuhang pagtubag sa among gipangayo kanimo. Salamat o Dios sa kayuhan. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamong tanan. Sa programang ang pulong mo kinabuhi ko amo kang giday gipasidunggan nga padayon kang nagpanalangin. Sa imo mga katawhan nga matinud-anon, sa imo mga katawhan nga walay pugong-pugong, sa pag-abag sa mga buluhaton, sa tanang mga panginahanglan, padayon usab nimong gibalusan ang ilahang mga gisakripisyo, ang ilang mga halad, mga offering sa pag-alagad nila kanimo. Padayon nimo o Dios nga giatiman ang ilang gikinahanglan. Padayon nimong gipauswag o gipalambo ang tanan nilang gipangita o Dios, ilang mga pangita. Salamat o Dios sa imong pagpadayon sa pag-amumas sa matag usa namo ka kinabuhi ug pagpamatuod sa mga pulong nga imuhang gibilin kanamo. Imo gayong gipamatud-an o Dios ang mga mensahe dili gid mo labayng kahawang. And thank you Lord bisan pa sa imong panag-uban karon nga diin magahisgot na usab sa imong mga pulong. Thank you Jesus. Thank you Father sa imuhang pag-atiman kanamong tanan. Salamat o Dios sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imuhang pag-atiman kanunay o pagproteksyon kanamo. Nga sa amo na usab nga pag-uban niini nga programa, padayon mo usab kaming iblas. Padayon mo usab kaming taga-kasing-kasing madinawaton matinuhon og andam sa pag-apply sa imong mga pulong nga amo karong madunggan. Wala may mahimo kun wala ka. Wala gyud may mahimo o Dios kung dili namo maikinabuhi ang imong mga pulong. Kung wala usab ang imong tabang dili usab namo matuman ang imong mga pamaagi. Busa tabangi kami, dasiga kami. Nagay kami kasing-kasing nga matuo kanimo, kasing-kasing nga gaan sa pagbuhat sa imong mga mensahe. Kay nasahid kami nga dili gid kami mapakyas kay ang imong mga pulong. Dili man mobalik nga pulong lamang kun dili mobalik man yod diha sa mga pagdaig pagpasalamat kanimo. We declare blessing o God. Niining taknaan, niining buntaga. Among angkunon ang panalangin, among angkunon ang pinansiyang pabor gikan kanimo. Thank you Jesus imo pagpakigsulti kanamo karon. Thank you Lord sa imong pagpanalangin. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios paday nagpanalangin kanatong tanan. Oh, good morning sa tanan. Kumusta mo nining kabuntagon mga kaigsuonan? Dili gyud nato kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang pag-uban og paghatag og kaayuhan gyud mga kaigsuonan kay pila ka buntag kung gusto gyud mo live pero sakita itulon og laway akong tunlan. Unya kuan kana bitaw nga lisod gyud istorya. Muna nga salamat sa Ginoo nga ihapog kong gihatagag pamaagi nga nikuha kog hilaw-hilaw nga kapayas unya amoy ako gikilaw-kilaw. Unya ang nahitabo mga kaigsuonan no, ang inahitabo kana nga ako pong gilimugmugan og ininit nga tubig og dunay gamay asin. O ganing inom po og gamay sa labat. Salamat po sa Ginoo nga padayon siyang naghatag og mga pamagi aron ang akong tutunlan maulian. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan nga mas klaro og tin-aw gyud ang ato ang kamera nga gigamit karon. Salamat ta sa Ginoo sa iyahang pagkamaayo nga ato mga igsuon labi na gyud diha sa Taiwan. Naay kadasig day gugma gyud pod no sa pagpadalag cellphone. Kani nga cellphone mao ni ang akong gigamit gyud sa atong live. Ang tinuod mga kaigsuonan dito pa ko sa Love Radio sa una sa 97.9
dito ko nagsugod og programa ang pulong mong kinabuhi ko. Dinhi nahimugso dito nahimugso kining atong programa ang pulong mong kinabuhi ko sa maong FM station sa 97.9 Love Radio Cebu, commercial nga FM. Unya ako gyud gitinguha mga kaigsonan nga manindot gyud ang ato nga programa kani adto. Muna nga akong gihangyo, gisabot akong asawa, bis mukuha tag cellphone dito sa SM. Unya kuha mi mga kaigsonan kani nga cellphone na 3,000 gini namong utang ni siya. Utang gyud to para gyud sa ato nga programa mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Inana gyud ang gihatag sa Ginoo sa amo ang pagpangalagad, no? Unya mahal gyud pud ni siya kay 3,000 gyud ni siya. Kani nga cellphone na. Nya mo ni akong gigamit sa pag-live. Tin-aw po ni siya pero salamat sa Ginoo nga gipatin-aw pa gyud sa Ginoo, no? Gipatin-aw, klaro na gyud kaayo. Klaro na gyud kaayo unya dalaygon ang Dios sa iya pag-atiman. So ang ato ang gigamit ron nga cellphone nga gikan sa Taiwan, kuan gyud ni 14X. Unya kuan gyud may pagka mahal gyud siya, no? Tin-aw kay siya. Ang iyang 50 megapixel gyud ang iyang kamera. Unya naasay unsa ni iyang kuan dire 8 gig dayong 256 gig mao ba ni pagbasa ni basta kay hinaw gyud kaayo mga kaigsunan pagtinawa. Salamat kay sa Ginoo. Unya mahal gyud no, dili gyud nako kayang paliton pero kay kanang gipanalanginan sa Dios ang atong mga kaigsunan dias Taiwan iyang atiman kining atong programa. Dalaygon ang Dios nga padayon nga nagapamuhat ako nagtuo nga ang iyang mga pulong des Biblia bitaw di man gyud na mapakyas ni atong dunay gibuhat. No, ang Biblia mga kaigsunan nga mao gisulatan sa pulong sa Dios. Matuman gyud na siya, walay dili mahitabo. Pero ang makasinati ni anak katong mga taong dunay gibuhat. Unsa man poy kanang makapaduso aron unsa man poy makapaduso nato aron do na tay mabuhat. Kay daghan man pong mga tao mga kaigsunan nga nagtuo pero naman poy walay gibuhat. Pero naapoy nagtuo mga kaigsunan, grabe ang gibuhat. Namo ni ato rong tatagaan pong pagtagad mga kaigsunan sa ato karong nga panag-uban. Kung unsa gyud angay natong katunan ug angay sad natong itudlo sa atong kaugalingon ug sa ato ang isig ka magtotoo, human kita mingtuo ug human kita naghinulsol ug human kita nagpabautismo. Mingtuon na ta, mingdawatan natin ni Jesus, nagpabautismo na ta mga kaigsuonan. Unsa may angay natong katunan, dapat diha ta dapat mo kanang disiplinahon nato atong kaugalingon diha sa atoong nakatunan. Kumbaga ato gyung buhaton kay wa gyud tay makit-an nga resulta kon sa atong pagtuo wa gyud tay gibuhat. Mao na nga dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa atong mga kaigsuonan nga padayon nga giblas sa Ginoo. Timan niya ang saad sa Dios niabot na sa tao, niabot nimo, nadunggan nato, nadunggan nako, nadunggan nimo, nasabtan nato. Ang saad sa Dios, ang iyang mga pamaagi diha sa iyang mga saad naa diha ang mga pamaagi mga kaigsuonan. Unya diha sa mga pamaagi gahulat ang Dios kon buhaton ba sa tao. Pag dunay tao nga mubuhat sa iyang pamaagi, dili gyud na mapakyas. Ang iyang saad moabot yun na sa taong dunay gibuhat. Muna nga naaiwali na ko sa una dahil usa ka pangutana mga kaigsuonan nga nganong naay mga Kristohanong gipauswag napoy mga Kristohanong wa gyud mauswag nagpabilin ra gyapon kabalhin-balhin og simbahan nya kuyaw ra ba kay nang magbalhin-balhin mga kaigsuonan okay ra nang mobalhin ka kamatauran og kanang muuswag ang imong gitinguha kung mobalhin ka kay bati na imong nakita puro bati puro bati. Matod pa mga kaigsuonan sa usa ka istorya, balhin ko dire kay dito murag na ayawa. Mga binuhatan dito puro bati. Pag abot sa pikasimbahan, puro bati. Pag abot sa pikasimbahan, baor ra gyapon. Nahurot-hurot naman mga kaigsuonan. Nahitabo nga gihunghungan siya. Nga saya sige sag balhin-balhin og simbahan, sige sag balhin-balhin og simbahan. Puro gyud bati ang ihang entertain. Puro bati ba?
nahurot. Bati magyapon, bati diri, bati. Puro bati. Nahurot ang simbahan mga kaigsuon, bati magyapon. Anay tabo mga kaigsuonan. Nay ni hong niya. Sabi nimo, katong wala pa ka dito, gito'y bati. Nindot ka ito. O niya, napoy nindot ka yung simbahan. Pagsuod nimo, nabati sad. Pagsuod na ka simbahan, nindot ka ito. Pagsuod po, nabati man. Naitabo mga kaigsuonan giingnan sa siyahang tingog nga. Sabi nimo, murag ikaw may naibati. Nga man, nagkakay mga tao nga kaigsuonan nga walay nabuhat kay puro bati ang iyang nasabtan. Bati bitaw kaayo mga kaigsuonan ko nga atong pagpangalagad wa kita kasabot sa maayo. Walay pinaka maayong angay natong paningkamutan ang pamaagis Ginoo. Hona nga sa imong pagpangalagad ayaw bati tiguma ha. Ayaw mga negative, ayaw ng mga negatibo nga mga istorya mga entertaina. May pa-entertaino nimo ang Biblia buhata. Nya keep silent ra ka magbuhat. Isabat nas Ginoo, ayaw isabi sa mga tao kay kanang imong gibuhat ang kita nas Ginoo. Muna nga dalaygon ang Dios nga padayon nag-atiman sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maadto ta sa kadyot mga kaigsuonan sa paghatag og panahon sa inyo nga mensahe. May butag ni Inday Dorlin in Cabot Insay. Good morning. Ato igsuon no. Mga hilunggan si MJ Vlog maayong buntag. Good morning pastor uban sa imong family og si Gao Chichi Dinoyo. Oh love kayo no. In of prayer. May butag ni MJ Vlog ikaw ang kusog. Murag dili lang usa nako mahatag ang kuan kana inyo mga request. Si Russell Candelario ni tan-aw sad, ni tan-aw sad akong asawa samtang nagluto. Okay. Nanganda mga kaigsuonan. Ang tinuod mga kaigsuonan mao gyud ni amo ang gihalad sa Ginoo. Ang si ako asawa mo sakripisyo gyud og atiman. Kalipay gyud pagatiman sa mga anak. Unya ganina sayo kong bugha kay landaw ko sa abuhan wa man day kahoy. Sayo kong bugha. Ako nagdugay-dugay ko og sugod mga kaigsuonan ya akong gipanid-an ako tutunlan mo okay na man gyud. Iko nga akong ingna ako asawa mag-live ko bis. Sige. Una ka inana gyud ka supportive ang ako asawa kay bunay giingon sa Biblia mga kaigsuonan diha sa panultihon 31 siguro na sugod og Jis. Daamoy Biblia pwede ra gyud ninyo nga basahon mga kaigsuonan. Kung ang asawa buutan ang bana magbauswagon. Ayaw mo pagkuan ha, ayaw mo pag ingon nga ko ang bana kuan ning mauni muna bisag unsa ka kuan bitaw, bisag unsa ka weak ang imong bana kung buutan ra gyud kang nangalagad sa Dios. Kanang imuhang pagtuo ba do na kay gibuhat. I-bless gyud na. Di gyud na mahitabo mga kaigsuonan nga dili na i-bless. I-bless na. Doon na resulta. Kumbaga ang imong bana dadon na og aron mga lagad sa Ginoo. Pagkuyog ra mo ana, no? May butag ni Chirami Moderes. Blessed morning pastor. May butag. Mayo nga pagpaminaw. Okay, maayo nga pagpaminaw ni Susana Pablio, Jarlene Ruhas Buton, may butag ninyo dahin, no? May butag ninyo diha. Ato isuon nga diha sa konsolasyon. Good morning. Ay, salaman po ning may butag ni GPC. Pasensya ra po sa akong tingog mga kaigsuonan murag na mo subaw-subaw mga kaigsuonan. Si Alina Bordin, may butag. Dili ta maglangan mga kaigsuonan, medyo ubay-ubay naman gyud ang ming hatod og mga mensahe. Medyo mahurot-hurot man gyud ang ato ang oras na kayo. Daghan na gyud no. Murag makuha ganis kamera ang ako ang monitor. Inana ka nindot, inana ka kuan. Inana ka high-tech ang ato ang nadawat nga kuano. Maklaro gyud. Tin-aw gyud. Inana ka high-tech ang gihatag sa Ginoo diri sa ato nga programa, high-tech yun. Salamat Lord Jesus, salamat Amahan sa imuhang kuan kanang imuhang pag-atiman sa tong programa sa bisan unsa mga panginhanglanon padayon nga gitagbo. Kunya katong mga tawo nga ni-respond sa mensahe sa Lord ni Lord. I-bless gina. Sultihan ta mo mga kaigsuonan. Mao nay ako ang nakita sa akong kinabuhi. Kaniadto sige simba. Naragya po yung problema na ang kalisod. Lisod kaayong dakpon ang panalangin.
sige gukod sa panalangin. Ang panalangin sige po kuan ikyas. Muna nga nangutan ako sa sige ko pangutan ng pamalandong anong inani man ang kahimtang mga kaigsunan. Yato kong simbahan. Dito kong gitudluan sa pulong sa Dios. Munang bless kayo ang tao nga moadtong simbahan. Sa miaging Domingo dunay igsuon nato nga ming simba mga kaigsunan. Kadawat po to og Bible og nakadawat po og transistor radio. Hallelujah. Salamat kay Ginoo. Thank you Jesus. Now atorong isgutan mga kaigsunan. Kining ato sa diga paungon ni ato ang sounds mga kaigsunan para ato ang matinaw, mahatod nga tinaw klaro ang pulong sa Dios nga inyong madunggan. Tungod kay mo na pinaka-importante nga atong masabtan sa atong kinabuhi. No, daghang mga tao mga kaigsunan nga humana na bautismo o niya kana bitaw nga ning tuon na midawat na ni Jesus nanimba na o niya naay mga pangutana nga unsa may angay na kong buhaton pa pastor. Human ako og ning tuon ako naghinulsol nako. O niya nagpabautismo nako. Na may panahon pastor nga kana bitaw nga mapukan ko, kumbaga matindal gihapon ko. Unsa may angay na kong buhaton para di naging matindal? Unsa may angay na kong buhaton para masunod nako sa ang pulong sa Dios nga may kalipay? Importante man gud mga kaigsunan kana bitaw ang atong kalipay mauna ang pagsunod sa pulong sa Dios. Pagkaninduta kung maunay ang atong kalipay, kanang atong kalipay mga kaigsunan, mauna ang pagsunod sa pulong sa Dios. Kay kung maumanggoy ang pagsunod manggod sa pulong sa Dios, ang pagbuhat manggod sa pulong sa Dios, mo'y atong kalipay, mga kaigsunan, malipay manggod ang Dios nga makakita ang magsudong nato. Kay bisan ikaw mga kaigsunan, musugo ka sa imong mga anak, na kay anak diha o niya musugo ka. Adong kuhaa dito kahoy dong. O niya mutuman tuod pero magbugot. Sa ato ang pinulungan kung kontra gusto ba. Malipay kaha ka nga magsigig sugo. Malipay kaha ka? Dili. Pero mga kaigsunan kabalo mo, kung doon na kay anak ka suguon o niya malipay gyapon. O sige ma, murag excited kayo ba? Sige ma, ayaw ko na ma. Malipay sad ka magaan ang imuhang pagbati. Kanang imbis na kay problema mura ba og kung naang imong anak nga suguon unya mutuman dayon murag mawagtang imong problema tinuod na. Pero naa kay anak nga suguon nimo unya magmugtok, magsulirat ang mata. Nya murag isog, murag kontra gusto ba? Namo dako ang imong problema. Namo dako gyud. Ang Dios mga kaigsunan kung imong tan-aw nabugatan. Kung imong lantawon sa Genesis ingon gani sa dito nga gikapuyan tungod sa sala sa mga tao. Kung imo tan-aw ang pagbati sa Dios mga kaigsunan, bugat alang niya nga magsudong siya sa mga tao nga mutawag sa iyang ngalan pero ang binuhatan naa sa kalibutan. Magsampit sigig pangayo og panalangin, sigig pangayo og pabor, pero ang binuhatan makaguol sa Dios. Makapasamad sa kasing-kasing sa Dios. Mabugatan ang Dios. O niya masakitan ang Dios. Og inding anak mga kaigsunan musilaw bang iyang kasuko. Ang iyahang mabuhat imbis pag-release og panalangin, pag-release og kasuko. Mao na nga katapusan sa panahon sa kalibutan ang iyang ipakanaog kung imong lantawon katapusang kasuko. Sa ato ang pagpuyos kalibutan mga kaigsunan, sa ako nang gikaingon kung duna kay mga anak diha ako nang balikon. Suguon nimo sa imuhang trabaho nga imuhang ihatag niya. Paugason ba nimog pinggan unya maya kayo? Sige ma, okay ma. Unya pakaniduta gyud. Nya suguon nimo na pod. Kanang itrapo ko ari dong. O sige ma, inikahuman ana, inikahuman ako panghugas ma. Kanang ako'y panrapo diha. Amugaan ang imuhang kasing-kasing oy. Unya kabalo ba ka? Damor nimong masud-ong makitaan ang imong anak.
nga dunay gibuhat, nya na busy siya sa imong sugo. Kanang murag matandog ang imong kasing-kasing. Makaadto lagi kag mall, mapalitan lagi nimo lang imong mga anak. Tinuora. Inana mga kaigsunan. Nga human na ta, mituon na ta ni Jesus Christ, midawat na ta, naghinulso na ta. Unya, nagpabautismo na ta. Unsa may angay na kong buhaton, Pastor Gideon, para kanang mapahaom ang akong kinabuhi sa plano sa Dios. Kay wala man gyud plano ang Dios nga silutan ka, magkalisod ta. Wala na sa plano sa Dios, wala na sa una-una sa Dios nga magkalisod ka, hangahangtod karon gagukod ka sa panalangin. Ang plano sa Dios, ikaw gukdon sa panalangin ug siya ang mubuhat ana. Unsay giingon ni Jesus? Pari ang Dios pag kinabuhi sa iyang kabuton, tanang butang iyarang idugang nimo. Buti pasabot na anak kay butang, dugangan pag yun. Kay sawa kay butang, kuhaan pag yun. Usa na may mabili nimo, kaguol o problema. Unang naay mga tao, mga kaigsunan, nga mura naghapit na lang muutong, kulang na lang muutong. Naay Ginoo, naay pagtuo, pero wala man magbuhat. Ang tao, mga kaigsunan, nga wala kay gibuhat kabalo mo unsa ang problema, puro nag-entertain og mga negatibo diha sa simbahan. Usa nagalain nga mga tao. Magisgot gani pulong sa Dios, moingon dayon nga, kuan man na sila, kuan man na. Nya mautoy imong paminawon. Mugahi ang imong kasing-kasing. Dili na ka tibok ang puso. Dili na ka. Wala na dili na mubati sa mensahe ni Lord. Sirado na. O niya, ang mahitabo mga kaigsunan, hugaw ang imong kasing-kasing. Si Jesus miingon kung unsay naas imong kasing-kasing, mausab ang mugawa sa imong baba. So unsa may angay buhaton mga kaigsunan, Pastor Gideon, tug-ani ko. Ang Ginoo ra mo tug-an mga kaigsunan. Ang ako nakatunan. Mo'y gusto sa Ginoo nga inyo pong nakatunan. Usa sa angay natong buhaton, mangay ra kog pasensya mga kaigsunan kay may pagkasubaw-subaw yun ni inyong isuon. No? Subaw-subaw gamay. Pero kakanta na kay okay na mauntutunlan. Usa sa ako ang gi-apply sa akong kinabuhi, kini bitawng kinabuhi nga gimanduan sa Holy Spirit. Paningkamuti na siya. Tunin na siya. Paningkamuti sa imong pagkakristohanon nga ang balang espiritu maoy magmando. Ang tao nga manduan sa balang espiritu, mapailubon, mapaubsanon, puno sa gugma. Ug makaila ka sa tao nga dunay gugma, magilom-ilom ra na. Pero daghan ang ibuhat. Kabantay mo mga kaigsunan sa tinuod nga tao nga dunay gugma, wala na gibuhat nga dili mayo. Dili na niya istorya. Pero yung isugilon siya mga mabuhat. Kumbaga, wala ka isay gisulti, pero iyang gipamulong siya mga buhat. Maunay, bisan kami mga lalaki, kaming bana, o kaming mga bana, ang among gugma, sa tinuod lang, katong tinuod nga dunay gugma, dili na mo na kanunay isulti. Amo nang isugilon sa among mga buhat. Una sa tanan, kanang pailog, paubos, pag-atiman, taas nga respeto. Maunay, usa nga angay natong katunan no sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Imo atong sa atong tagsatagsa nato ka kinabuhi mga kaigsunan. Atong trabaho ang pag-examine sa atong kaugalingon. Ayaw tuguti nga ang lain mo examine sa imong kaugalingon. Kay di gyud na ka-examine na katugkad sa imong kasing-kasing una-una. Una nga ayaw tuguti nga mabatasan nimo ang pag-examine sa dili nimo kinabuhi. Kana bitaw sige kag tan-aw anang imuhang isig ka magtotoo unya mga bati ra ang imong makit-an. Ayaw na, batasan na. Sige kag tan-aw sa mga bati nga gisugilon sa uban,
diha sa imong simbahan, diha sa imong pastor, wa kay maani anang maayo. Ang imong buhaton mao ni paningkamuti nga ang imong kinabuhi manduan sa balang espiritu. Ang balang espiritu mao'y mumando kay ang mahitabuan na mapuno ang imong kasing-kasing sa gugma gikan sa Dios. Mutaas, mulapad, muhabog, mulawom ang imong pailob. Ang imong pagkamaayo mulutaw. Dili man makita siguro sa mga tao nga dunay personal nga interes apan sigurado 100% makita sa Dios. Ug mo nay pinakaimportante nga ang Dios mo'y makakita nimo. Mo'y makakita nato, makakita nako. Nga sa atong pag-alagad kaniya nakakita ang Dios nga maayo kayo ang atong nabuhat. Kay kung maayo kayo ang atong nabuhat sa atong pagpangalagad sa Dios, mismo ang Dios makasaksi, makakita. Maunay tinuod nga halad nga makapalipay sa Dios. Hebreo Kapitulo 13, versikulo 16. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo. Kay kini ayaw kalimot pagbuhat og maayo. Og pagtinabangay kamo. Ikaduhara ng pagtinabangay. Importante gyud ka ng pagbuhat og maayo. Na unsa may mga pamaagi aron makabuhat og maayo. Mga bana, kamong mga bana di ayaw mo sige pitok-pitok wa mo makuha na. Tinora. Seryosohon nato ang atong pagkabana ingon nga nangalagad na sa Dios. Susihon nato kung kanang natarong ba nato pagdumala ang atong pagkabana. Nahimuot ba ang Dios? Nalipay ba ang Dios? Kaya kung nalipay ang Dios, mga kaigsunan, i-bless ang imong Pinoyanan. I-bless sa Dios, mga kaigsunan. Ang imong asawa malipayon nga mukuyog kanimo diha sa buluhaton. Munang importante mga kaigsunan sa atong pagpangalagad. Tun-an nato, bansayon nato, pangitao nato, dili lang sa mga bana, kamo pong mga asawa diha, kung naamoy bana nga wa pa mga lagad, kung naa na, naginulsol na, o niya, nituon na, pero weak pagyapon, tabangin ninyo. Pag tinabangay, ang pinaka-importante. Kinsa may mutabang sa imong bana? Laing babae? Aron madala sa Ginoo? Kay ang imo hasigira ka og pangwinta sa dili, maayo nga iyang nahimo. Wa man kay maani ana. Imong gipakita nga to sa imong bana nga sige ra kag kaguol. Tungod sa imong kaguol, sige ra kang ga kwinta sa mga bati nga iyang nahimo. Do na ba kay maani ana? Wala. Pero sa imong pag-asawa, nga bisan nakakita ka sa imuhang bana nga mao ni iyang weaknesses, iyang mga kasaypanan, imo sang tabangan kay ikaw ang iyang asawa. Ikaw ang katimbang sa iyang kinabuhi. Imo siyang alalayan. Balik sa Dios. Unsa may mga pamaagi aron makaalalay ka sa pinakamaayong pamaagi, balang espiritu. Kinahanglan manduan ta kanunay sa balang espiritu. Kay ang balang espiritu maunay mutudlo kung unsaon pagkinabuhi hingpit nga Kristohano ang tubangan sa Dios. Tudluan ta mga kaigsunan sa Kristohanong kinabuhi. Dili lamang sa pagpaningkamot mga kaigsunan, kundi sa pagsalig. Di man niya? Kundi sa pagsalig sa pamaagi sa Dios. Pag makasalig man kuta sa pamaagi sa Dios mga kaigsunan, malipayon tang buhat sa pamaagi sa Ginoo. Ya, hinumdumi ang pamaagi sa Dios. Kana bitong challenge kayo. Grabe ka challenge man. To see is to believe God. Ang kalibutan. Pero ang Ginoo, believe and you will see. Tanawa ra gud ang kalibutan. Isa na sila mutuo kung doon ay makita. Pero sa Dios mga kaigsunan, kinahanglan kang mutuo, isa ka makakita. Unya, kanus ama nimo makitaan ang imong gituhan kung wa kay buhaton. Mao bitaw na si Abraham mga kaigsunan miadto sa lugar nga gisaad sa Dios kaniya nga lugar nga wa niya makita. Kanus aman siya nakaabot dito sa lugar, iyang pamilya, sa dihang doon na sa gibuhat. Doon na sa gihimo. Ug ang makatabang nato, aron doon na tayo mabuhat sa atong pag-alagad sa Dios, ang Holy Spirit. Maunay usas angay natong utingkayon mga kaigsunan, kung unsaon aron ang balang espiritu
maoy magmando sa atong kinabuhi. Siguro makaingon ta nga, nganong kinahanglan man ang balang espiritu maoy magmando? Tungod kay kita mga kaigsuonan, kinahanglan magpuyo, makapuyo kita o kana bitang magkinabuhi yung matarong. Unya usas makatabang yun nato aron magkinabuhi tang matarong atubangan sa Dios. Balang espiritu. Balang espiritu. Timan iha, pag ang balang espiritu maoy magmando, magdumala sa tong kinabuhi, mo resulta nga makita tas Ginuong matarong ta nga nangalagad. Pag matarong tang nangalagad, timan ang giingon ni David, sikat sa akong pagkabata, hangtod tigulang nako, wala pa ko kakitag matarong nga gipasagdan sa Dios. Wala ko kakitag matarong nga ang mga bata nila nagpakilimos. Mga igsuon, walay laing makatabang nato aron tarong tatubangan sa Dios, ang balang espiritu. Balang espiritu. Muna nga, ingon si Pablo, diha sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo, ngita ko sa kong Bible, mga kaigsunan, kaya usa, lubat man, namaday ko'y Bible nire. Ya, naman ko'y Bible nga tunanan. Mo ni Bible ako tunanan, mga kaigsunan, pero in English, mga gani. Dire ra na ako ni gibutang kay lingi-lingion ra man ako ni. Ang ako ang tunanan mga kaigsunan in English ni siya. Niya Bisaya man pug kaitagog naong unang Bisaya ra kita. Bitaw kay bati man sad kaayo nga mag-ulo in English taning putol-putol nga tong in English. Ginagmay gatong in English. Unya ang gusto sa Ginoo ato mangyong masabtan ang iyang mga mensahe, no? Sa Galacia, naamoy Biblia mga kaigsunan, maklaro nindot jud ang kamera ning cellphone kay maklaro gyud mga igsoon, no? Klaro gyud. Galacia, hala basahan ninyo ng inyong Biblia na sa cellphone ug naa mas di papel. Galacia kapitulo 5 versikulo 15. Kini ang akong isulti kaninyo. Pareha ang espiritu sa inyong kinabuhi. Ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Sa pagsulti ni Pablo, imong makitaan nga sa iyahang kaugalingon ni Agrisya nga bisan sa iyahang pagkinabuhi sa mensahe sa Dios, iyang nasinatian nga duawon sa iyang pagkapablo kaniadto. Iyang pagkasaulo, kay sa ulo pa man ang iyahang ngalan. So wala pa siya mosunod ni Jesus Christ. Sometimes mubati siya kaisog, kasuko, anak mga kaigsunan, pero ni-signal man ako ang cellphone, lubat man. Para dili ta maop ani ako asaning i-charge, pero sagdi lang. Bahalag nakaon ni siya. Bawal masiguro gid unta, pero ako ara siyang ikuan na. Kanang i-charge usa. Kay ni signal man siya nga ngay siya battery. Kay wa man gyud nako ni ma-charge sikat pa sa kuan. Kanang pag-abot gikan sa Taiwan. Gikan pa sa Taiwan ni atong cellphone gyud. Salamat kay Ginoo. Okay. Padayon ta mga kaigsunan. Paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi. Nganong kinahanglan maghari ang balang espiritu mga kaigsunan? Una sa tanan, mutudlo manggod siya sa insakto nga mensahe. Gani mao ni gisugilon gyud ni Hesus sa iyang mga tinun-an. Sa diha nga ang iyang mga tinun-an mga kaigsunan kus Ginoo nakakita nga nabanhaw siya. Grabe ang ilang kadasig. Na hinumduman nila ang sugo ni Jesus nga panglakaw mo sa tibok kalibutan. Kay ang sugo ni Jesus kanunay nga giihang gisangyaw gitudlo sa iyang mga tinun-an nga mga apostoles nga mao'y nagsulat sa mga mensahe o pagtulon ni Jesus alang ganatong tanan. Ang sugo ni Jesus panglakaw kamo sa tibok kalibutan aron isangyaw ang maayong balita. Ang problema mga kaigsuonan, karon na amay mga tinun-an ni angkon nga mga tinun-an. Kisa man ang mga tinun-an, mga taong mituo sa Dios ba? Kanang mga tinun-an, mga tao na nga mituo ni Jesus.
Mga tao nga midawat ni Jesus, mga tao nga may desisyon nga musunod ni Jesus. Katubang mga tao ba nga mingon, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Sila tong mga tinunan. Kung nibuhat ka ana, usakas mga tinunan ni Jesus Christ. Ang sangyaw ni Jesus, ang trabaho nga gipakita ni Jesus, nga angay buhaton sa mga tinunan ni Jesus, ni adtong mga tao nga ni decision nga, Lord, I follow you. Isangyaw ang pulong sa Dios. Panglakaw ka mo sa tibok kalibutan, ang problema mga kaigsunan, kay mga tao nga mintuo, ningkanta nga, I have decided to follow Jesus. Nang lakaw man tuon, pero narbaho man. Narbaho. Ngita magkwarta. Okay ra nang ngita kag kwarta para kahimayaan sa Dios. Muna nga ito mga kaigsuunan, wala sila malimot sa panalangin sa Ginoo. Ilang gipaambit diri sa atong programa. Unya, first time ko, this is the first time mga kaigsuunan nga nakakita ko og kuan Taiwan nga dollar, money nga kwarta. Uskalibo. Gipalupit dito sa ani nga kising. Diri niya gipalupit. Nya kining tanan mga kaigsunan nakita ni sa Ginoo. Walay wa makita sa Ginoo. Labi na speaking about kung mutabang ka. Speaking about muhatag ka. Kay maunay pamaagi sa Ginoo. Bulahan ang mihatag kaysa nagdawat. Nganuman, katong nagdawat, gibless to siya sa iyang gidawat. Pero katong naghatag, ang Dios mismo mo imuhatag. Ang Dios mismo mo imubless. Muna kung imong lantawon ang gipakita ni Solomon, damor nga madato katong tao nga mihatag. Tanawa ra gud nang giingon ni Solomon diha sa Panultihon 11, 25, sugod nag 24, Dios 25, naay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag, 24 siguro na. Naay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam sila kadato. Apan dunay mga tao nga nagpugong sa, ako guning basahon mga kaigsunan para nindot nga ito pagkaistorya. Basahon na to ni. Kung mo yung kung basaha, lilia po tao na inyong Biblia, yung pagkatulga. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag. Apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay, unta nilang ihatag. Unsa may angay natong ihatag sa Dios? Halad nga maayo. Munang diri sa itong programa mga kaigsunan, bintikang yugmi, akong asawa, kami, gisugdan na mo ni sa cellphone nga mahalon. Wala na mo ni i-reject, wala na mo ni imantinil ang atong programa, ang pulong mong kinabuhi ko. Nangutang yung mig cellphone, kaya di mami kapalit po. Og cellphone nga mahalon. At tigong-tigo po mig maayo, drive kong taxi ato dito Cebu. At tigong-tigo maayo mga kaigsunan, kay para manindot yun atong programa. Hangtod na impas ra gyud, pila gutukat tuig siguro na impas ni nga cellphone na 3,000 god. Nya gamay ra mong nadaw na to. Pero na impas gyud mga kapis tuig siguro to. Nya karon gibless sa Ginoo. Gitagaan og cellphone nga perting nindota pagka nindota gyud. Pagkatinawa. Ingon ang Biblia, dunay mga tawo walay pugong-pugong sa paghatag, nag-anam sila kadato. Padunay mga tawo nga adunay naghikaw sa angay, unta nilang ihatag, apan nag-anam hinuon sila kakabos. Unsa may angay natong ihatag? Ang pinakamaayo atubangan sa Dios. Dili lang mga butang, ang atong kaugalingon. Pangutana, sa imong kinabuhi nagtuo ka, nahalad ba nimo ang imong kinabuhi nga pinakamaayo atubangan sa Dios? Kasagaran ang tao mo simba kung doon na ray problema. Muadto rag simbahan magmugot, magulanon. O niya magpakita dai sa isig katao na ako'y problema, tabanganan kaayo. Ihalad lang ko galingon kung problemado na. Makahinumdum ra pangalagad kung doon na nay problema.
Samantalang kung naay mga panalangin, malimtan ra ang iglesia. Malipay ang Dios na? Dili. Bisan naa kay anak mga kaigsunan, kung naa kay mga anak, kanang imong gipa-eskwela pag-ayo, ma, piso ma. Di na mo daw itong piso mga bata ron. Tag 20. Tag 20. Moingon gud nga. Aday 5 ma kay puni pag 5 ma kay mag-5 ko amang kay palit ko og kuan. Kanang mo palit ko og salana. Kanang usa day ihang hilig di kuan kanang pansit. Sige po nag 5. 25. Yahatod kuha na sila. Sa una, malipay rami balon na, makabalon mig tag 50 tabos. Kay ang kindi sa una, mura og, di ko malimot, ang chili man to amo ang palitonon, 5.25. 25 tabos. Unya, manguha mig bayabas para makakaon mi, makapalit mi anang na ay murag miki-miki nga pinulutaw sa tubig. Muna nga, mga kaigsunan, muingon ta nga, dili man mga butang ang kuan sa Ginoo, ang gikinahanglan. Ang ato man kaugalingon. Okay, ang atong kaugalingon, nahalad ba nga maayo atubangan sa Dios? Inani ni siya. Kung ang atong kinabuhi, ang atong kasing-kasing una, naulipon sa butang sa kalibutan. Unya mo simba tas Ginoo. Ang atong kasing-kasing to as mga butang sa kalibutan. Ang may tabo mao guni. Present ang imong lawas, absent ang imong nauna. Present ang imong lawas, ang imong ulo ug imong lawas, present sa simbahan, imong kasing-kasing to sa gawas. Nya inig susi sa Ginoo, di man mo susi ang Ginoo sa ato ang hitsurag unsa pa na imong gibisti, nag-alahas makadiya. Ang susihon sa Ginoo kasing-kasing man. Kay unsay naa sa hunahuna, unsay naa sa kasing-kasing, mao man nay ato ang gibuhat. Mao gyud ato ang gibuhat. Sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 10. Awa ba na mabaliktad? Ato kun na nga tan-aw na. 17 bersikulo 10. Ako ra na nga kuanon. Amo ni. 17 Jeremias 17:10. Ako ang Ginoo, nag-usisa sa inyong nauna. Ginausisa ko ang inyo, nagsusi, gisusi na ko ang inyong nauna. O ginausisa ko ang inyong kasing-kasing, o gantihan ko ang tao sumalas iyang binuhatan o sa ilang pagkinabuhi. Buti pasabot mga kaigsunan, kung doon kay gibuhat, mao na imong dawaton. Buhatan ka sa ingon. Kung daghan kang gitabangan, tabangan ka usap. Mao nang niingon diha sa panultihon, atong balikan tong panultihon, nga ingon din pag manghinatagon og magwaswagon ka, tabangi ang uban og tabangan ka usap. Panguta na, unsa may gikinahanglan aron mabuhat nato na? Balang espiritu. Wa nay lain. Balang espiritu maoy mo lig-on, maoy mo hatag natong kusog aron mabuhat nato ang pulong sa Dios. Kay kun ang tawhanon ra natong kinaiya mga kaigsunan na ang atong tawhanon nga kinaiya kaniadto dalo, gustong mo sikat. Mao man na. Kanang gusto nga siya'y hari kung mahimo. Pero kung ang atong galingon, harian sa balang espiritu, na ang pagkamatinud-anon at tubangan sa Dios. Na ang pagkamapailobon, o niya mo resulta na sa pagkamapuswagon, o niya kanunay positibo, mga maayong, mga pulong, mga maayong, mga buhat, ang gi-practice, ang gikulik, mga kaigsunan. Pero ang atong oras, mga kaigsunan, alas 7:20 naman, ato rin humanon unya, kining pangutana mga kaigsunan, Pastor, unsa may gikinahanglan nakong buhaton, o katunan, human naman kong hinulsol. Human na ko midawat ni Jesus. Siyempre, pag dawat mo ni Jesus, naghinulsol ka. O yan sa dihang naghinulsol ka, nagpabotismo din ka. Unya ingon sa wali ni Pedro mga kaigsunan diha sa Buhat kapitulo 2 37 at 38, ingon dito nga kinahanglan tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol og magpabotismo
aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang balang espiritu. Ang gipakita diha mga kaigsunan, sa dihang nadawat ta ang balang espiritu, ingon sa Apostol Pablo, parian ninyo. Ayaw tumani ang lawas nun nga tinguha. Daghang kaayong hisgutan nato mga kaigsunan aron mahitabo ni. Kay sa panahon nga ang balang espiritu mao ni maghari. Kanunay kang naigahom sa pagwali sa pulong sa Dios. Pati imong kaugalingon nung makadungog sa imong mga pagwali mausab. Kay ang pulong sa Dios mas hait pas espada nga duhay sulab. Buti pasabot ang imong giwalihan mabag-o. Ikaw nga nagwali, damor kang mabag-o. Maunay ipakita sa Biblia. Alas 7:22 naman mga kaigsunan, kinahanglan sa jud ko nga manamilit. Ang Ginoo mao ay nagkabalog yun sa Ginoo sa tanan ani no. Unya napamantay unya. Dapat gitay unya. Yung gabi atang-atangin ninyo. Kinagahan ka ita nga katunan kung unsaon para ma-monitor nato tong kaugalingon. Importante gyud kita mo ma-monitor kanang imong kaugalingon ba. Nindot kay na nga ikaw mo i-monitor. Dili maayo nga lain tao mo imong pamonitoron. Kay bati ra iisgutan ana. So, ato tas mga pag-ampo mga kaigsunan, ato tas sa pagpasalamat sa Dios mga igsuon, unya kuan kanang ato pasalamatan ang Dios. Nga unya gabi mag-uban gyapon ta. Ha? Nya i-share lang gyud ang atong programa kay nagkanindot og nagkaklaro na gyud ang ato ang dili nagkaklaro. Klaro gyud, perti klaro ha. Klaro kayo perti gyud tanawa mga kaigsunan. Mag-ampo taon niya pag-inampo ay tayo kalimti apil gyud ang pag-ampo inyong pamilya. Kay maumanay pamaagi sa Ginoo aron maluwas ang imong pamilya. Kay ingon si Pablo nga ayaw kabalaka salig lang. Kay ang imong pamilya maluwas ka lakip ang imong pamilya. Kay ang tao nga mituo sa Ginoo muwali gyud sa pamilya. Abot amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pag-atiman kanamo. Sa imong pag-amuma sa tanang mga buluhaton, padayon nimo gitagbo. Padayon nimo o Dios nga nakita ang unsa may mga panginahanglan sa batag usa sa among kinabuhi sunahan, walay nalilong kanimo. Nakita nimo o Dios ang mga tao nga kapilan sa imong panalangin ug dili gid nimo hikawan sa imuhang mga saad. Usa salamat Ginoo sa amo ang mga nasinatian nga imo hagayong ipamatudlan nga ang imong mga pulong o Dios dili gayud mukawang. Salamat Lord sa imo pagkamaayo nga imo kaming gilig-on og imong gidasig ug gitudloan og gigiyahan sa pagkinabuhi nga matarong sa imong atubangan. Salamat Ginoo sa mga tao nga nag-alagad kanimo. Salamat Ginoo sa mga tao nga nagkinabuhi nga matinud-anon. Kinasayon kami nga dili lang diri sa kalibutan kami imong gantihan, kundi diha sa imong gigiharian. Nga makatigom ang tanan, nga makatawhan ug bahandi diha sa imong gigiharian. We declare blessing God. Bisan pa sa mga ubosipon, mga balatian, we declare healing in the name of Jesus. Salamat Lord unyang gabi mag-uban gyapon mi diha sa imong mga mensahe. Mag-uban gyapon mi sa imong mga pulong. We declare in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Amen. Oh, amen. Bisan pa sa kalisdanan. So, dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Unyang gabi uban ta. Uban gyapon ta. Ayaw mo kalimot unyang gabi kuyog ta. Unya i-share kini atong programa para ang inyong mga kailag higala masayod nga nag-live ta. Kini yung igsuon Pastor Gideon mo ingon sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan itong
Kaya na ang tanan, bihatan nimo